maayo buntag kaninyong tanan. So karon mention no aduna na po kita ipaambit o isang yaw maitungod kini sa pulong sa Dios. So kini mention no kapila na nako ni gitapik no apan aduna kita higala nga dili katoliko no nga gusto niya madungog pagutro ng Santo Papa mention no nga nganong na dahil Santo Papa asa ba daw mabasa sa Biblia. So ato ning ipasabot dinhi mention no nga kana nga topic mention no. So ang kining litra por litra mention no kung atong basahon dinha sa balaang kasulatan is makapatay kana mention no. So nanginanglan gayud nga ang pagbasa sa balaang kasulatan sabton nato ang naisulat mention no. So una mention so atong pahitahon kanang kinahanglan gyud nga ang pagtulunan mangod sa atong Ginoong Kristo dili gyud litra por litra. So atong basahon dinhi sa mention no. So ato kanang basahon dinhi sa Biblia. Dinhi sa 2 Corinto kapitulo 3 bersikulo 6 no nga nagaingon dinhi kay siya ang naghimo kanamo tako sa pagalagad sa bagong kasabutan. Kining bagong kasabutan dili balaod nga sinulat kun dili iya sa espiritu. So, ang gisulat niya balaod nagpahamtang sa kamatayon apan ang espiritu naghatag og kinabuhi. So mo na misyon no, kung nagpasabot kini nga dili gayud nga is kanang sinulat nga punto por punto or litra por litra mention no kay makapatay kana mention no. Ang makapatay nga pasabot mo maka-impierno kana mention. And then so ato sang pamalandungan kining nasayod kita nga si San Pedro ang atong una nga Santo Papa o una nga pangulo dinha sa simbahang Katoliko no. So kanang Santo Papa mention no kanang nasayod kita diha sa Efeso kapitulo 3 bersikulo 5 nga apostoles is balaan. And then ang kanang Papa mention no dili na ingon nga Santo Papa is pasabot niya na is amahan sa pagtuo mga igsoon no. Mabasa nato na sa 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 13. So ato nang basahon utro niya mention no. So magsugod na kita mention no. Ang Pope mention mao kana ang makita nga pangulo sa iglesia o katawhang Kristohanon. So si San Pedro. So kay siya man ang gipili sa ato ang Ginoo no. So ug siya nga og ang ato ang Ginoong Hesus mao kana ang dili makita nga pangulo sa mga Kristohanon. So ang etymology o kagikan sa pulong nga Pope mao ang Latin nga pulong nga papas nga nagpasabot nga father o amahan. So mo na no nga atong na kuan ka ganina no nga amahan sa pagtuo. Din diha sa Juan mga igsoon, Juan kapitulo 1 bersikulo 42 mga igsoon no nga si Pedro gipili sa Dios o gipili ni Hesukristo mismo no. So atong basahon and then atong ipasabot no. So Juan kapitulo 1 bersikulo 42. Atong i-highlights para mas maklaro no. Nalagyan din unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus mitutok si Hesus kaniya ug miingon ikaw si Simon nga anak ni Juan apan sukad karon nganlan ka nagsipas nga sa ato pa Pedro. So kanang sipas o Pedro mention no duha kana nga nagpasabot niya na no. Ang sipas o Pedro nagpasabot kana nga bato or nagtimaan kana sa pagkapatukuranan. Mo na nga dito sa Mateo 16:18 mention no adunay bato nga pulong katungod kay ang bato is patukuranan nga si Pedro gihimo niya patukuranan mention no nga mao ang mangulo dinha sa simbahan no. So atong basahon dinha mention no sa Mateo 16:18 nga si Pedro gayud ang gipili sa Dios nga maoy ihang patukuranan diha sa bato mention no. Mateo 16 bersikulo 18. Nga nagingon din so atong i-highlights mention no duha na kasitas ang sa 19 so anto 19. So nga naging busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw nining bato. Tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog nini. So klaro og dayag mention no nga ato ang Ginoong Kristo di ay nagtukod siya og usa ka simbahan. Og si Pedro siya mismo ang nagtukod nini ug si Pedro ang iyang gihimo og patukuranan ug mao na nga dinha sa bato mao na nga dili ingon nga literal nga diha dayon nga nagtukod misyon naso nang labay pa ng panahon ng ison. So and then diha sa 19 mention no nga si San Pedro o si Pedro mention no giatagan niya og authority o kanang yawi og gahom mga ison no nga mao gayod. So atong basahon ni Palaos mention no gihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit ang imong idili dinhi sa yuta idili usab dito sa langit ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab sa langit. So mo na mention nga si Pedro misyon giatagan og
Yahweh. Kining Yahweh magsunod dili ngayon nga literal nga Yahweh kung dili mo kining Yahweh nga gahom o authority may sunod nga mao'y mumando nga mao lang gyud makabuot kung unsay yang itugot dinhi siya ta itugot usab sa langit no. And then din na may suno kanang Yahweh may suno mo kanay nagpasabot kina nga gahom may suno sa Griego nga pulong Yahweh is power. And then kana may suno mo nga nagpamatuod din nga siya rin makaabri o makasara sa balay ni David mga suno. So atong basahon may suno dina sa Isaias kapitulo 22 versikulo 22. So atong i-highlights nga nagaingon dinhi ug gisangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Siya'y moabli niini ug walay makasara. Musira siya niini ug walay makaabli. So klaro mga igsoon nga ang gihatagan jud authority nga sa gahom nga authority mismo Yahweh nga si San Pedro nga maura gyud makaabri o maura toy makasara mga igsoon no. So walay lain igsoon mo bitaw nga ang gihatagan niya og gihatagan ni authority nga mao kana nga mao'y mangulo sa iyang katawhan o mga karnero mga igsoon no. Kay nganong si San Pedro man ang giuna nga gipili mga igsoon. So dinhi mga igsoon, so sa 12 ka tinunan o 12 ka apostoles no, every time nga magtawag kini ang atuang Ginoong Kristo sa iyang mga apostoles, si Pedro kanunay ang iyang mauna misyon. Tulo na kasitas misyon no, sa Mateo kapitulo. So atong basahon misyon no, sa Mateo kapitulo 10 versikulo 2 to 4 misyon no. So atong 2 o 4 hangtod sa 4 misyon no. Nga nagaingon din ni mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una si Simon nga ginganlag Pedro og ang iyang igsoon nga si Andres, si Santiago og ang iyang igsoon nga si Juan nga anak ni Zebedeo. So sa 104 na misyon mga apostol mga kaubanan na ni Pedro no. Sumo na nga una nga ginatawag ni Jesus si Pedro. Sama ra usab dinhi sa Marcos may igsoon no, Marcos 3 16 hangtod sa 19 mga igsoon no. So di na to ni urot ubasa ano kay mga taas na kay ni nagpamatuod lang atong ipamatuod dinhi mga igsoon nga every time nga motawag ang ato ang Ginoong Kristo si Pedro jud ang giuna. So sa 16 mga igsoon Marcos nagingon din mao kini sila ang mga napulog duha ka pinili ni Jesus, si Simon nga ginganlag niya Pedro, ang mga anak ni Zebedeo, si Santiago, si Juan, niyalan niya Boanerges, sa ato pa nga mga anak sa mga bilugdog. So antod sa dulo ana may igsoon o sa 19 mga kaubanan ni Pedro may igsoon nga mga apostoles. So dini nga atong punto nga si Pedro gayod ang ginauna og tawag sa atuang Ginoong Kristo. So wala tay makita dinhi sa balang kasulatan may igsoon nga every time magtawag ang atong Ginoong Kristo dili si Pedro ang mana. So mao gyud yung no, ang punto sa Dios nga siya gyud ang mangulo o pangulo sa iyang simbahan o sa iyang katawan nga kung sa time abot ang time nga mo biya na siya sa kalibutan no at balik na siya sa langit. Inisama usab din na sa Lucas medyo no, sa tulo ka sitas misyon. Lucas kapitulo 6 versikulo 13 to 16 medyo no. So atong i-highlight siya po medyo no. Nga nagaingon rin sa pagkabuntag na gitawag niya ang iyang mga tinunan o gipili niya ang 12 kanila nga giganlan niya apostoles. Si Simon nga giganlan niya Pedro ug ang iyang ambition nga si Andres, si Santiago, si Juan, si Felipe ug si Bartolome. Si Mateo, si Tomas, Santiago ang anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga patriarka. So, si Judas nga si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote nga nahimong mabudhihon. So mao na may no tulo ka sitas atong ipaambit dinhi nga every time nagtawag ang atong Ginoong Kristo siya ang nauna. So tungod kay adunay punto, adunay tumong ang atong Ginoong Kristo nga diha pa lang sa Mateo 16:18 si Pedro gayud ang gipili og giyat sa 19 giyatagan niya authority og gahom nga maoy mauray makaabri sa balay ni David o makasara sa balay ni David mga igsoon no. And then mao kana no, and then diha usab mga igsoon no, si San Pedro mga igsoon no, si Pedro diya sa Juan kapitulo 21 17 hangtod 19 15 to 17 mga igsoon no, nga giingnan niya si Pedro no sa samang tulo ka pangutana mga igsoon no, nga susama ra nga pangutana no diha sa so atong basahon mga igsoon no nga si Pedro gyud ang gipili gipaatiman niya sa iyang mga katawan. So sa Juan kapitulo 21 no, versikulo 15 mga igsoon no, hangtod sa 17. So atong i-highlight mga igsoon no nga mao na nga
si Pedro jud ang gipili sa ato ang Ginoo nga mao na ang mangulong o nga makita nga pangulo sa mga Kristohanon, no? So nga nagaingon dinhi, human nila pangahon nangutana si Hesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gigugma mo ba ako labaw sa pagigugma nimo? Meaning mga butanga siya mitubag o Ginoo nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Hesus mingon kaniya sa ati man na ang akong mga naking karero. Unya si Hesus usab nun, mingon na usab kaniya, Simon, anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Si Simon, itubag, pag-usab, oo, Ginoo, nasayad ka nga, gigugma ko ikaw. Si Jesus, mingon kaniya, kimana ang akong mga karnero. Sa ikatulo kay higayon, minsan, no? Unya, sa ikatulong higayon, si Jesus, mingon, si Simon, mingon, Simon, anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Si Pedro, nasubot, tungod kay gipangutana man siya, ni Jesus, sa ikatulong higayon, gigugma mo ba ako? Si Pedro, mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at imana ang akong mga karnero. So man mikso, no? Ikatulo jud kay gayon nga gipangutana si Pedro may sulo nga gipaatiman sa iyang mga karnero. Kining mga karnero may sulo nagpasabot ni nga katawhan may sulo sumala dinhi sa so atong basahon din na sa Salmo mga sulo na kanang karnero is mo na ang katawan sa Dios. Salmo si kapitulo 79 versikulo 13. So atong basahon mga sulo ito i-highlights para mas maklaro. Unya kami nga imong katawan ang mga karnero nga imong nasa imong panon magpasalamat kami. Kanimo hangtod sa kaangturan ug daygon kanamo og sa umaabot na kaliwatan. So man na may ang gipatiman sa Dios kang Pedro mention ang iyang mga katawan. So mo bitaw nga pagsaka sa Dios dito sa langit mention pagbalik ni Kristo sumuna nga na jud siya atiman na jud siya pangulo kanang leader sa 12 ka apostoles ning suno nga mao gyud ang iyang gibilin mga isuno. So kay nasayod man kita nga o nasayod ang Ginoo nga mula kaw na siya umubalik siya sa langit mo na nga aduna sa gibilin nga ikasaligan niya sa iyang mga tinunan nga maoy manguna o maoy mangulo sa iyang mga katawhan isuno. And then may nagpasabot sa binano nga kaning Santo Papa may magpasabot niya na so ato naman na explain kaganina no nga dili nga papa nga tinuod man sulod dili nga papa nga literal nga amahan gyud mo anak nimo sa dugo dili man amahan na sa pagtuo. So atong basahon dinhi medyo no dinya sa 1 Pedro so ato nabanggit naman ang asitas no. So 1 Pedro kapitulo 5 versikulo 13. So atong basahon medyo no sulat ni Pedro medyo no dito sa Babewan na sulat ni Pedro. So ang nagaingon dinhi ang inyong igsoong simbahan sa Babylonia nga pinili usab sa Dios nangumusta kaninyo ingon man si Marcos nga akong anak. So dili si Marcos medyo no usa ka apostoles o si Pedro mo na no dili kay anak dili man para pareho na sila no gipili no apan ang pasabot dinhi medyo no pagtuo anak sa pagtuo mga igsoon. So mo na nga kita mo yung tagpapa dili mo yung nga walay papa may sunod dili yung nga papa ni mo tinutun dili papa sa pagtuo o amahan mo na nga ang atong sa sinugdanan may suno nga diya nga ang pope mo na nga Latin nga pulong nga papas and then nagpasabot ka nag-father o amahan mga igsoon. So mo na nga amahan sa pagtuo. So nganong santo man mga igsoon no? Ang santo wala kita mabasa din sa Bisaya, sa English, sa Tagalog dili. Sa Bisaya mention ang pasabutan ng santo is balaan. Do balaan nga amahan o santo papa. Then kanang mabasa na to na ang nasay kita nga ang apostoles balaan mabasa na to na diya sa Efeso mention no. So Efeso kapitulo 3 versikulo 5. Nga mga apostoles is balaan mo ng santo papa amahan sa papa is papa sa pagtuo no amahan sa pagtuo. So nga naging kaniya to wala kini gibutyag ngadto sa mga tawapan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo no Espiritu ngadto sa ibalaang mga apostoles ug mga propeta mga igsoon. So mo na nga nagpamatuod na to din nga sumala bitaw sa atong unang nga sitas misyon dito sa ikaduhang Korinto 3:16 no ang litra for litra misyon na dili na to mabasa jud nga santo papa o balaan nga papa o balaan nga amahan dili misyon no. So kinahanglan ang pagbasa sa balaang kasulatan so sabton o so atong basahon misyon no kinahanglan sabton na to no sa Mateo kapitulo 24 so versikulo 15. So kinahanglan nga sabton ang pagbasa misyon no nga naging unya makita ninyo ang makalilisang nga talanawon nga giingon sa
giingon ni Propeta Daniel sa pagtindog sa dapit nga balaan alang sa magbabasa sabda ang kahulugan niini. Mao na may no nga kinahanglan sabton may no dili amahan sa pagtuon mo na yung una Santo Papa. Din may ipakita usab nato dinhi ang mga tanan nga mga Santo Papa may gikan kang nanukad kang sa ang ato ang listahanan sa atong mga Pope mga igsoon, nanukad jud sa first century no, nanukad jud sa paglakaw sa atuang Ginoong Kristo no, pagbalik niya sa langit no, sa 32 to 67 AD mo na ang pagka Santo Papa no, nga unang pangulo sa simbahan no, si Saint Peter. Hangtod nga dinasa katapusan mga igsoon nga si Francis medyo no, so Pope Francis karon sa bagong si Pope Leo so wala na kay kini nga listahan medyo no kaniadto na before wala pa na Santo Papa si Pope Leo. So ang pinakalas nini si Pope Francis medyo no sa mo ni ang ika 266. So ika 267 naman si Pope Leo medyo no. So mo kato medyo na atong pagpasabot ni about sa Santo Papa medyo no, kini naadyo tay listahanan gikan jud sa sinugdanan hangtod ang connection mga igsoon hangtod sa karon nga panahon mga igsoon no. So nadyo na sa succession mga igsoon no. So mo kato mga igsoon ato ang pagpaambit karon no, nanginaut kita nga unta aduna kamoy mga pagtulunan na katunan mahitungod sa pulong sa Dios. So pagtulunan isip Katoliko mga igsoon no. So sublihan ko pag-usab maayong buntag kaninyong tanan ug dalaygo ng Dios. God bless.